Na? Sige na. Baka itong nagduwag binggo da silingan, sir. Basig nagbinggo to. Ang arabay nagbinggo da sloyo. Ay lakaw adto lagi agpasa dito kay magpakuyog ko na sa ospital. Sige na. Okay na ka, sir. Ang imo bang... Wala problema, Migoy. Wala problema. Sige na, pagdali na. Basta sure ka, sir, ha? Oo, lagi. Sige na. Pagdali na. Kaya Sige. magpuyog na sa ospital. Ato na ko, sir. Basta ha? Sure na ka, sir, ha? Mahal ka. Tita, sige na lang. Muapas man to si Nanay Ising. Kami na lang mo bantay ni Ramil. Nagkinalasab ka og pahuway. Matu ka ba sa KTV party ba? Sige lang iha. Waton ko lang makamat mo na si Ramil. Ramil? Ramil! Ramil, iyo! Ayaw maglihok na galing matandog ang imong saman! Ramil? Yaw-yaw sangan. Sa buset na babae. Nahibaw ko iha. Masilag na siya ni Leia. Human sa gibuhat nga pagtuntog pag-ila dito babayhana? Ha? Dili na sa kumutuo nga magpabilin pang iyang gugma niya itong babayhana? Oh, Ramil! Ramil, iyo! Ramil! Ramil? Ramil! Kabira ang ako og si Pauline. Si yaya ni mo Ising mo apas ra to. Ramil? Kumusta naman ka? Ramil? Iyo? Huwag ka na angay kabalakan. Luwas ka na. Praise the Lord. Si Leia. Wa mo ani si Leia. Nga na bang? Nangita ka pa man itong mangingilan? Wa ko hatagig higayon nga makahatag og rason si Leia, mami. Unsa pa may iyang rason? Nahibaw na ta sa iyang motibo. Biyahe na lang ko niyo, mami. Palihog. Muanhim kasi aya Ising. Siya na lang mong bantay nako. Magpabilin ko, Ramil. Gusto ko nga ako'y mangunay pagbantay nimo. Tita, sige na lang. Kami na lang ni Nang Ising ang bahala na Ramil din. Wa ka lang unta ang biya sa ospital. Imo lang untang gipaabot nga magmata si Ramil. Wala ko'y kaisog na magpabilin pa dito, Judy. Giabog ko sa inahan ni Ramil sama sa usa ka mananap. Nakabuhat anak si Ma'am Carmi? Milad man batasan si Ma'am Carmi, Judy. Ang iyang gipakita nga batasan sa mga tao sa KTV. Pakitang tao raman di ay. Maayo lang siya nato. Kay gigamit man ta niya. Kay may silbi man ta sa iyang negosyo. Pero kung wa patay silbi niya, di ay makaon og iro ang iyang batasan. Ako pa ni mo yas, no? Balik dito. Ato si Ramil. Nga naman na si Ma'am Carmi. Nagkinahanglan si Ramil sa imong presensya, yads. Ipakita niya nga kamao ka magpaubos. Explain good. I-explica ang tanan. May kaha kung maunay akong buhaton, Judy. Kung tinuod nga mahal mo siya, fight for it! Ipakita nga, kamao ka makigbisog. Go, girl! Go! Mga ulang sa tadaan. Manimbang ka taon niya. Ya. Magsaot lang tayo kay Umte Plato. Pagkita ulang sa ala. Kung papalang nato ipanghatag atong mga gamit na tula sa probinsya. Ang tatay mga plato ron, mga gamit. Sa ulo, naluoy bang kunin mo dong si karga ato atong laundry basket. Yawa tay klarong kapaingnan. Auto nakadesisyon ko nga ipanghatag na lang. Ay sabi lang ko doy,
Makapalit gihapon ta kung makakwarta ta. Oo. Ano? Ako mayo na. Mm. Basta mo lawas. Hawain mong sakit. Ya, kaulog maayo ha. O mabasto kag balik. Ha, kuya wala ba ko limang nilala kay tigan ka. Okay na ko dong niyo. Medyo pait pa lang akong baba. Pero wa naman na akong hilanat. Ay, salamat sa Diyos Lula. Ginugugid ang ako pag-ampo. Oh. At nakinasing kasi yun na ato mag-ampo do. Dunggon yun to sa Diyos. Naka Lula. Ma'am. Sige, ma'am. Sige, bye. Ay, bye na to. Ayaw sa. Wait a minute. Ayaw sa. Sir, telepon mo. Pigoy, ano yun? Langay-langay. Sabi ng gate, yung kawas na Sir, di yun mo sukot si ma'am ang ulangkaw mo, sir. Ganong di man. Gusto ko mo bisita ni Ramil. Okay na kuno si Dong Ramil, sir. Kung mahumana kuno itong ubang test, o maibawaan, o kung sa resulta, pwede na kuno magagawas ka ugma na yun. Buwato lagi ko. Ato yung bisitaw sa Ramil. Pawaton yun kuno ka, sir. Diyan na siya din ipaingon. Nanawag man cellphone ito gigamit. Nagsakay siya sa kyanan. Pawaton lagi ka, sir. Kamalapon. Mando, nanawag na. Hindi na wala yung ito sa hospital. Sige. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. Kung wapot ka ni Scarmi, kung magkita na ako, hinga lang, ato ako sa kwarto. Sir. Learn some, I won't hesitate no more. No, Under kay ni Ma'am Carmisa. Di ba no, Bayron do? I'm yours. Pagkalito. Ana lang. Walay mahims. Lula, ikay una ito mo. Ay, naman ako dong eh. Gusto na to. Nya, unsa man? Nabusog ka? Ah, nabusog yun Lula. Ya, ikaw Lula, nabusog ba ka? Oo eh. Medyo pait pa lang akong baba. Anak gid Lula. Kaingon naman kasimpi nga kayuhan, di ba Lula? Oh, basta Lula ha, simba taon niya. Simba taon niya. Oo, naambay simbahan sa dool. Anda lang ta manimba. Pero, mangarga usog ka dito Lula ha. Manilang ba dati kapiti? Oo, nahala sige dong. Biyain na lang ko din he. Pero, ayaw lang pagdugay ha. Oh, sige Lula ha, maadto lang sa ako. Oh, pero, pag-ilis lang daw Lula. Para nag-abot na ako, dito na simbahan. Sige. Sige, sige Lula. Okay. Diyos ko, panalangin ang aking ako. Asa na siya, Reza? Gisugo na ko og palit og tambal. Siya na tingali ron. Makasud ba? Pagkaagnaw ang inyong babayhana, oy. Hoy, Day! Wa na kakinahanglan na din, he. Pasudla siya, Puli. Pero Ramil, Pasudla siya. Ay gusto kong magsulti ni Lia. Ug palihog. At lang ka sa gawas. ayaw pagtugay, ha? Baga agog naong nimo. May naong kapang gikatubang nako human sa imong gibuhat. Sa gibuhat mo. Nahugno pagkalit ang pagpila ko sa imong pagkatao. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan
sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahit